Hello? Hello? Na Lola. Tawag ka si Lola. Hello? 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 Wala? Na si Lola. Asa si Lola? Wala? Wala? Sige na hello Lola. Asa man ka Lola? Sige tawag ka si Lola. Tawag ka si Lola. Hello? Na Lolo. So si Lolo. Tawag ka si Lolo. Hello? Hello? Ano? Na Lolo. Sige na hello Lolo. Dito. Ang gani. Lobat na maguna. Okay tawag ka si Lolo. Ay, wala? Wala. Ano? Hello? Tawag ka si Lolo. Na Lolo. Sige tawag ka si Lolo. Hello? Hello? Maliminin? Hello? Hello? Na Lolo. Lolo, alaw na imedya na Lolo, alaw na 15 na Lolo, wala pa natulog si Kaloy, sige pag-ilo sa cellphone, na. Langas. Mas tawag si Lolo. Wala? Na Lolo. Wala? Hmm? Wala? Wala. Wala? Tawag si Lolo. Tawag si Hello? Si Lola, tawag ka. Lola? Ang tawag si Lola. Na Lola. Wala? Wala. Wala? Ano? Sige, tawag ka si Lolo. Look? Tulog na? Ayan na yan. Mina? Ito, aray mo ha. Tawag ka si Lola. Ayan pala. Ha? Sige, tawag sa ni. Upo. Hello, upo. Ha? Upo na.